DXDC Radyoman Report. Unom ka tuig na ang milabay dihang na-publish ni atong Pebrero 2018 ang librong Beyond the Mark ni Mark Bautista diin mao iyang pamaagi aron isulti sa publiko kung unsa ang iyang pagkatao. Nakasulat sa maong libro nga usa siya ka bisexual ug nga biktima usab sa pagpangabusong sexual sa miyembro mismo sa ilang pamilya nga posibleng factor sa kung unsa ang iyang gender orientation. Sa iyang interview sa kasikat nga TV broadcaster, gisulti niya nga sa edad nga 40 anyos wala pa siya makasuway pa kay relasyon sa usa ka babae. Apan, open kuno siya sa mga possibility, labi pa nga sukat pa kaniadto nangandoy na siya nga makabaton og kaugalingong pamilya. Saysay pa sa singer nga nag-abot sila sa iyang paryente nga abuso kaniya ni adtong January 2020 dihang namatay ang iyang amahan ug dinhi nasuta niya nga napasaylo na niya kini. Nangayon na lang usab siya og pasaylo sa iyang younger version tungod wala siyang nahimo ni adtong higayuna ug mapasalamaton siyang ginikanan nga midawat sa iyang pagkatao bisan pa man og nakalitan sa iyang revelasyon. Dugang pa ni Mark nga kung duna man sa babaeng ma-inlove kaniya og dawaton kung unsa siya og ang iyang kaagi, andam siyang musulod sa pakigrelasyon. After all, buot usab niya nga dunay kabinan sa iyang mga hinaguan. Alang sa DXDC Entertainment News, Radyoman Juna Sumbito, Tatak RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.